Anta mga badi, ano siya, taklo ba natang lamas kay para magutad na siya. Okay, di ba? Dali kay ba? Luto tag halang-halang. No? Mga lamas. Oh, well. Ito ang loya. Nauna din para humot. Na sibuyas. Sibuyas ha, mga badi, sibuyas. Mekos-mekos na, mekos-mekos. Man ang ahos. Ahos, mga ahos ni ahos. May kasi siya. Atsa para mga gisa na sila tanan. Man ang labuyo. Siya. Muhalang siya mga bagi. Sunod na ang ano. Dahil. Kaya magisa siya apil. Ang manok. Paka siya minsan, paka. Tak, lubi. Ito, kaya mga badi. Okay. O timplahan. Kamintang aduro. Buka. Tuyo. Luto na niya.
Luto naman siya mga badi. Atong butangan na ni badi. Spring onion. Ang tawag daw ni sa English. Oh, nara mga badi. Diba? Luto na. Yummy. Unang tirada badi. Halang-halang na manok. Thanks for watching.